si Teacher Deb. Kumusta mga bata? Ang atong tun-an karon bahin sa makaila sa mga nagkalahi-lahing gibati ug isulti kung unsa ang duha ka mga letra, numero, pulong sa usa ka grupo ang parehas. Ang mga nagkalahi-lahing pagbati sama sa nalipay, nahadlok, nasuko ug naguol. Unsa imong nakita sa hulagway? Unsa nga pagbati ang nakita nimo sa iyang nawong? Ngano kaha nga nalipay ang bata? Unsa pa nga mga panghitabo nga nalipay ka? Sunod nga hulagway. Unsa imong nakita? Unsa nga pagbati ang nakita nimo sa iyang nawong? Ngano kaha nga nahadlok ang bata? Unsa pa nga panghitabo nga nahadlok ka? Dinhi nga hulagway. Unsa imong nakita? Unsa nga pagbati ang nakita sa iyang nawong? Dinhi nga hulagway. Unsa imong nakita? Unsa nga pagbati ang nakita nimo sa iyang nawong? Ngano kaha nga naguol ang bata? Karon mga bata, tan-awa og ayo ang mga hulagway ug lingini ang saktong tubag. Sunod, ilha ang mga litra, numero ug pulong sa mga hanay. Asa diha ang sa A, B ug C ang kapareha sa sulod sa kolom. Sunod, i-check ang magkapareha nga litra sa kahon. Sunod, butangi og check ang pareho og pulong.
Karon mga bata, mao ni inyong performance task. Tabangan mo bisan kinsa inyong kauban sa balay.